Oy, familiar ba ka og Chokes to Go? Asa na siya gikan og kinsay nagtukod niini? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Let's go! Oi, Bisaya Channel. Pero before ta mag-start, gusto to mo i-greet og Happy New Year! Happy New Year, everyone! karon diri sa Pilipinas sikat kayo ang gitawag na Chokes to Go. Asa na siya gikan og kinsay nagtukod niini? So kaning Chokes to Go naa ni siya mother company kanang gitawag og Bounty Fresh nga gipangunahan sa ilang president niini. Kini si Tinison Chen. So kani si Tinison Chen, siya ang president sa Bounty Fresh Foods diri sa Pilipinas. Kana siyang Bounty Fresh, sikat kay ni siya kay namaligya ni silang mga manok sa una ug hantod karon pod. Sila nagasupply og whole dress chicken ug kanang mga parts sa chicken. Sa una kani si Tinison Chen og ang iyang kumpanya na Bounty Fresh is ang ilang pinakauna nga gibuhi na manok is 5,000 kabuok no sa ilang poultry farm dito sa Santa Maria, Bulacan. Kini siya mao ang business sa ilang pamilya pero sa una wala sila nagtuo nga matukod or mag-create ning gitawag na Chokes to Go. Kaya sa una ang ilalim yung purpose is mag-create, mag-produce og mga whole dress chicken o mga parts sa chicken. So kaning Bounty Fresh Foods is under pod sa ilang kumpanya kaning gitawag nga BAVE. So kung yung kag BAVE meaning ana Bounty Agro Ventures Incorporated. Na diha under ang Bounty Fresh. Sa una na po ni kasabay ning gitawag na Bounty Fresh na wala pay Chokes to Go niini. Na gitawag na San Miguel Pure Foods. Na kining San Miguel Pure Foods na po sila gitawag na Tender Juicy Hotdog. Meaning kanang Tender Juicy Hotdog ginabaligya sa Tender Juicy Pure Foods na dili pa luto. Pero nagbuhat sila usa ka kumpanya kanang gitawag nga Smokies. So kaning Smokies usa ni siya ka kumpanya sa Tender Juicy sa San Miguel Pure Foods na ang ginabiligya is kanang hotdog nila pero luto na. Marag burger siya ba? Burger nga na siya hotdog. No man gitawag na Smokies. Mga ready to eat na ng mga hotdog kay naa naman siya sa pan. Katong 1992 na gitawag nga ASEAN Free Trade Agreement. Diha na napulo ka mga country na member sa ASEAN. Kana ang Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand ug Vietnam. So kanang napulo ka nation or country is under sa ASEAN or Association of Southeast Asian Nation. So mao lagi to na gitawag na ASEAN Free Trade Agreement katong 1992 na diha naguol ang Bounty Fresh. Kaya kini siya, kung may tag ASEAN Free Trade Agreement, kaning member sa ASEAN ng mga countries pwede magnegosyo, musulod dito sa mga nasod nga member sa ASEAN. Ug kato siya, dito sa Philippines, no, na may gitawag na Bounty Fresh. So nag-uol ang tag-iya sa Bounty Fresh, no, si Tinison Chen, na basin makuha ilang market share. Kaya na usa ka kumpanya sa Thailand na pwede mosulod diri sa Philippines na pareho nila og business. Ato nga kumpanya, dagko pud siya og na siya power nga magpaubos sa ihang price. So ang mga Filipino, kung asa ang barato, baya pod mo palit. So nagunahon na og strategy, ang Bounty Fresh, unsaon nila na siya pag atuba nga problema. Kanang naanay yung taglaing country na mosulod diri sa Philippines og mamaligya og ingato nga product, manok na mas ubos ang presyo. So diha, gikuha ni Tinison Chen si Ronald Mascareñas, nga mao'y president dito sa BAVE. Kung nakalimot mo, katong BAVE is Bounty Agro Venture Incorporated. So ang gibuhat sa Bounty Fresh, no, gitukod nila tong gitawag nga Chokes to Go. So sa una ilang baligya biya is mga manok pa, mga whole dress chicken dito sa mga mall, no, ug sa uban pa mga tindahan, ug kato dili ready to eat. Ang gibuhat sa Chokes to Go, ang gibuhat ni Ronald Mascareñas ug ni Tinison Chen is nagbuhat sila Chokes to Go na ang baligya is luto na manok or nalitso na siya. Pareha atong sa Smokies gaina ug katong sa San Miguel Pure Foods, di ba? Katong San Miguel Pure Foods, namaligya sila hotdog na dili ready to eat, then nag-create sila Smokies nga dito mabaligya lang hotdog na luto na. So mao pa ni gibuhat na strategy sa Bounty Fresh og sa Chokes to Go. Kauban ni ana, no, ang ilahang manok pod, ilang lechon is grabe pod kaayo ka lami. Katong nga panahon is na gitawag na andok, lechon manok ug katong baliwag. Kasagaran pod kung mamaligya kag lechon manok na ay sauce. Pero sa Chokes to Go, tungod sa kalami sa ilang product, sa ilang lechon, is dili na kinahanglan og sauce. Mao na sa ilang tagline is masarap kahit walang sauce. Ingon gani si Ronald Mascareñas na kung nay mo palit daw sa ilang tindahan na mga yug sauce is dili nila ma-consider og customer. So ilan ang ginatuklo dito sa lain na ilang kakompetensya. Ingana ka confident ang tag-iya sa Chokes to Go nga lami jud ang ilahang product. Karon ang pangutana, asa gikan ang word na Chokes to Go? Ang chokes gikan na siya sa Australia, no? Meaning dito sa Australia is kanang natural na tawag sa ilang mga manok is chok or chokes. Then kung mingon po kag to go is take out only format. So meaning kung Chokes to Go, manok siya nga pwede nimo paliton na imong i-take out. Karon kung makita ninyo sa inyong lugar na pwede gitawag na uling rooster. So kanang uling rooster ang tagiyaan na is ang Chokes to Go ra gihapon. Ang nakalain lang is kanang uling rooster is giluto na siya pinaagi sa
charcoal. Napoy sikat kayo nga tagline na di raw masyadong masarap pero pwede na. So manay tagline sa uling roaster. So kaning Bounty Fresh na sila Chokes to Go, napod sila gitawag na adobo connection ug napod sila gitawag na hey hey. So kaning hey hey mo na ilahang product no manok gihapon pero fried chicken. So ang ilang Chokes to Go, uling roaster, katong adobo connection nga mga kumpanya or tindahan is nag-serve og manok na pwede pang dinner, pwede pang lunch. Pero kaning hey hey fried chicken is pwede siya pang snacks. Kay diri kasagaran na sila gitawag na chicken burger. Ug karon ang Chokes to Go og Bounty Fresh na po sila bag-o gitukod katulang 2021 na gitawag og Chokes, no? Dili Chokes to Go, Chokes lang, meaning restaurant ni siya na ang mga tao is pwede mag-take out pero kasagaran is dine-in ang iyang format. Kini siya nakik-partner sa Robinson. So ma-expecta na kining Chokes is makita nato sa mga Robinsons na mga mall. O kini siya moagbat na pud ni siya sa Mang Inasal, sa Jollibee ug uban pa ng mga restaurant nga naga-offer og dine-in. Nisikat pud yung Chokes to Go tungod sa ilang mga endorser, no? Apil diha si Vic Soto. So kini si Vic Soto, di jud ni siya mo endorse og product kung way lami, no? Bahalag kog offer pero ang product kung yang i-endorse is way lami, dili jud daw niya i-endorse. Pero sa itong makita sa TV, no? Gi-endorse jud ni Vic Soto ang Chokes to Go. Lami jud siguro siya. Kay nisugot man si Vic Soto na i-endorse ang Chokes to Go. Apil po diha si Yorme. Kinsa na si Yorme? Kana siya si Isko Moreno, no? Naga-endorse po na siya og Chokes to Go. Gikuha po na siya as endorser. O pinakalas, ang atong idol katong ni Great Gaina og Happy New Year si Manny Pacquiao, naga-endorse po ni siya og Chokes to Go. Ug ang Chokes to Go, no, nakik-partner pod aning gitawag na basketball kanang sa FIBA 3-on-3. Naga-sponsor pod sila ni ana para motaas or molawak ang exposure sa mga tao as part of their marketing and branding. So unta no na may na-learn gamay sa tong topic karon. First vlog nato sa 2023 about sa Chokes to Go. Sige, maura to hantod sa sunod. At ang inyo atong sunod ng video ni upload diri sa tuang channel. Ayaw kalimot sa pag-follow ug pag-subscribe. Hantod sa sunod. Bye.